Yes, good morning, good morning, good morning, good morning, Malay-Balay. Oh, good morning usab probinsya sa Bukidnon. Opening lang ta ha. Kay murag 5 dagyod hapit na gyud 5 o'clock mga igala igsuon. Tingin ko data ganina mga 4 mga 4:45 siguro. So, sige lang, okay lang. Ato ang programa is alas 5 hangtod alas 6. Nadula lang kita 1 and half hour mas siguro 45 minutes. Okay, pwede na tayo mga Megson. Good morning sa inyong tanan. Sa ngalan sa hiniosang nga pwersa sa Happy FM, sa mga station manager, Engineer Gino Armstrong Garcia. Manabinasab sa mga station program director, Sir June JC Karampil. Ako si DJ Ritz or Kuya Ritz. Magiguban ka ninyo alas 5 hangtod na alas 6 sa kabuntagon, mga igala, mga igsoon. Balik ko niya taon-taon, mga igala, mga igsoon na uman sa mga pipila ka mga pahinomdom atong oras. Untop ng alas 5 sa kabuntagon. Nagpaminaw kamo ng sibihan sa radyo. Nakuna sa balita, isyu, komentaryo, entertainment o serbisyo publiko. Nadugay sa kinabusuran nga bahin sa probinsya sa Bukidnon. Dinhi sa siyudad sa Malaybalay. Kini ang TXGG Happy FM Malaybalay 107.1 sa dial sa inyong FM band. An affiliate station of Edis Broadcast Group Incorporated. G 107.1 Happy FM, a proud member of Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Good morning. G 107.1. Good morning. G 107.1. Kabarog ka ba, Fred? Yes, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning sa inyong tanan diha. Kumusta? Mayo ba inyo nga pagmata mga igala, mga igsoon? Naot nga wala ka mo natugod sa kuang pagtingog, no? Kay na saon mga usahay usahay pod na Dapat pasensya kayo sa nan mga igala, mga igsoon ha. Kay saon man gid nga duna man gid mga importante pud nga mga butang pud guro oy. Tuwang makuanan, maatiman po. Sige lang, pasensya kayo ha. Pasensya. Ang importante, buhay. Okay, my God, Megson. Good morning. Good morning sa 46 ka mga barangay ni Dakbayan sa Malaybalay. Gikan na barangay 1 hangtod na barangay 11. Basakan area, Pirpulangi o northern area, mga igala, mga igsoon. Maayong morning sa inyong tanan. Og labas sa 20 ka mga lungsod ni Dakbayan, Dakbayan naman hinaan. Sabi na sa ni na kuan, unsa ni siya, unsa ni. Sabi na usab ni ang 20 ka mga lungsod ng probinsya sa Bukidnon. Og labi na usab ang duha ka mga lungsod mga sa ni ay. Duha ka mga syudad mga igala, mga igsoon nga mao ang Malaybalay. Labi na usab ang Dakbayan sa Valencia. Good morning sa inyong tanan. Sabi niya to ang Facebook live dato mo wala magkuan, wa ba ang mga comment. Okay mga igala, mga igsoon na natay Happy
FM hotline na. Kontak lang mo or tawag mo sa tuwang Happy FM hotline. 0965-394-7364. Mga higala mga igsoon. Og labi na sa mga higala mga igsoon. Kontakan ninyo diri mga higala mga igsoon. Ato ang text. Ato ang text naman hinoon. Ato ang Happy FM hotline. Kontakan ninyo mga higala mga igsoon ha. Kumusta mo na? Kumusta? Mana ba pag sa ulog sa tuwang ika 145 aldaw ta malay balay? Murag da pa man siguro, murag ubay-ubay pa ang nahabilin na mga saan siya? Na mga kalihukan o mga aktibidades may kala may igsoon. Unsa karon adlaw karon na Martes, Hunyo 21. Hunyo 21. Wala aktibidades karon. Karon lang Miyerkules may gala may igsoon adunay aktibidades may gala may igsoon. 23 hangtod na 24 adunay punahik trail hike plant and jump sa Tutris camping site. Diha may area sa kuan sa may assembly area. Mao ang Casablanca may gala may igsoon. Di na klaro niya tuwang bangke gamay kaayo. Ang Plenarable Walk on Trails of Balay-Balay, Mountain Rangers may galawag zone og with the purpose of planting trees. Paano siya kaniyang tree planting at the same time mag-camping mo dito. Camping sa adilide mag-camping man sa niya slopes of the immigrants of growth of plantation. Mao na siya ang kuan sa ni siya. Ang hinungdan, gikan 23 hangtod na 24 may igala mga igsoon. Adunay tree planting nga ipaabot naman ni noon. Adunay tree planting nga ipahigayon may igala mga igsoon karon Miyerkules. Adlaw Miyerkules may igala mga igsoon hangtod na Huwebes. Alauna antak na sa kahaponon. Ang assembly area diya sa may Capitol bitaw may igala mga igsoon ubos. Sabay ato ang Capitol Ground sa Casablanca. Alauna ang takna sa hapon. Adunay ipahigayon nga tree planting dito sa may Tigbawan. Tigbawan. 2-3 mga higala mga igsoon. Ang gusto mo apel adto lang mo dito mga higala mga igsoon. Paggabi na sa Biyernes gyapon mga higala mga igsoon sa gabi. Adunay Daluman night market. Public terminal dito mga higala mga igsoon. Adunay ipahigayon nga public market sa niya ay di man ta kabalik story doon adunay public market marag night market ni siya mga higala mga igsoon kay Daluman night market ipahigayon karong Biyernes mga higala mga igsoon. Laglag mo dito doon daghan kaayo ng mga prutas, na mga gulayon o uban pang na mga palaliton di sa ato ang merkado publiko mga higala mga igsoon. Ang labi na sab pagka 26 mga higala mga igsoon adlaw kini nga Domingo man siguro ni 26 lagi 26 kay Sabado man ang Biyernes Sunday June 26 adunay ipahigayon nga duwa ta balay-balay. An athletic event that consists of two disciplines, running and cycling. Mao na siya mao lagi ni. Running and cycling may gala may igsoon mao to siya. Mao tita kabalo ni mana na. Ato ang pamukaw mga igala may igsoon, pamukaw dala na ni siya mga public service, pahibalo sa katawan mga igala may igsoon kung unsa pa ang mga kalihukan ni atong dakbayan sa Balay-Balay padayon sa pagsaulog sa tuwang ika 145 aldaw ta Balay-Balay. O karon umaabot usab nga Miyerkules June 29 mga higala mga igsoon. Alas 8 ang takna sa buntag diha sa may atong Folk Arts Theater sa Kamulan. Adunay oath taking ceremony nga ipahigayon mga higala mga igsoon. O labi na sab sa alas 2 ang takna sa haponon. Samang adlaw, Miyerkules June 29, adunay culmination and awarding ceremony sa Folk Arts
sa Folk Arts Theater gihapon mga igala, mga igsuon. Kung tabi na sa mga igala igsuon na ato sab ni ipahibalo mga igala, ha? Ang katong gipahigayon ni atong Hunyo 15 mga igala mga igsuon nga dunay pang pag-apod-apod o paghahatag og pasigdungog sa matag barangay mga igala mga igsuon. Atong Hunyo 15 di ay. Ato sa dibasahon na nag-text sa ato ka. Morning DJ, hanap ako. Ginoo ko. Mapaganda ka nakakita og kuan? Nakakita og textmate? Wa gyapon di ay. Sa pila na ko pagtingugan dali na nakatingog pa gyud si kuan. Katingog pa gyud si DJ Yami. Mo hindi mo text permente. Mapaganda kita gyud og textmate. Di ay kaino na insa. Oy mga baby girls. Mga baby girls nangita siya og textmate oh. Ay paminawa taw ninyo na text taw ninyo. Bahala ko og single mom. Yara textin ninyo 0965-941-9247. Mo to yan, tiyang number may galamig soon ha. Textin na ninyo kayo mangload ganin na. Bundak niya yung cellphone niya kaway polos. 5:10 in the morning mga igala mga igsoon. Good morning. Naman to si Lea Ababat Reyna naka-comment man to. Murag iyahan ginilit iyahan kuan. Bahala ka. Unya taon-taon may galamig so naog mga ka-Happy FM. Ato ang ihatag ang resulta kagahapong adlaw alas 2, alas 5 ug alas 9 sa kagabhion. Atong ihatag kaninyo og pahibalo kaninyo may galamig so gikabalo kung kapabot mo sa resulta kagabi eh. Pero ang uban pod gikabalo na pud sila sa resulta. Pero bahala na mo diha. Ano day magbut ang ako ang ibutang day ako ning ihatag day ang kuan sa niya. Ang resulta kagabi eh. Mao kaya siya, balik tayo niya to. Ay, sa maning, ano maning nagkuhan maning. Ay, good morning nene. Good morning! Change 107.1. Daghana ang nituo nga naayo sa Santon Plus Herbal Capsule. Aron mi uturan sa akong rich bitaw na ay mga bukulo ka buok mo rin ako koko sa tao sakit kayo tapos nga tipo atong Santon Plus Herbal Capsule mo na magkanay ba sa nagawala ato nawala ba yun mo gina tingnan ka nawala magod basta ka ako sa ko mo testimony niyo ala nga minute yun Kamusad mag Santon Plus Herbal Capsule na. Sa gusto mag-take sa atong Santon Plus Next Hotline, i-text ang 0909-554-9524. Dali nawagtang ang katol-katol sa panit sa anak ni Jennifer Calian taga Kamanhak, Dumaguete City. Kay gisabunan niya sa Yaki Baby Soap. Nakuha si Juan ko ba kailain na kita na yang iyo itong tanan mura na kita batangan-batangan si kayo kung magkaliko nya ka na madula kita mayo utos ko na lang ipalitan og tanan kuan ya kibiso nalalisan ko na ko kay kung anak magkatarong ng tulog. Yan ang Yaki Baby Soap. Mas epektibo dapat subukan nyo. Ang Yaki Herbal Capsule, Yaki Liniment Oil, Kili Yaki Vitamins, Hermosa Project Whitening Soap, Yaki Beauty Soap, o Kupi Yaki, mapalit sa mga butiki. Aray, kasakit sa akong tiil. Mao ba kini ang imong gibati? Ano nagramay arthritis? Kaon, nang hubag ba ang imong mga tudlo sa tiil ug kamot? Sakit ilkaw, kay nagmutot ang imong batiis. Sulay ang Wonder Pills. Usa ka Chinese herbal medicine. Usa ka natural medicine nga gigamit sa mga insect aron makalikay sa balatiang arthritis. Nasulayan na sa kadaghanan. Mulimpyo sa atong atay, kasing-kasing, baka, o sa atong kidney. Wonder Pills nga adunay wonder effect. Alang sa mga interesado, pag-text lang para sa inyong mga order.
ilang hinihingi nga number. 0997-7187-553 o pakikita ka na ko personal. Ako si Jun Carapio, Wonder Pills user. D3 Mayo. Ako si Aying, ganapad yun ang akong ulo kung usa ang pagpagamay. Isulayan ako ginom ang Bitribayo. Weeks pa lang, namatigdan na din ako ang pagluwag sa akong mga kansunes o paggamay sa akong buyon. D3 Mayo. Ang D3 na may visyo. Ang visyo na may D3. Mabalin sa mga butika. Balita mga igala magsono mga ka-Happy FM. Balita. Nigawas na gyud si Haring Adlaw mga igala magsoon. Ajag na kayo sa gawas. Nang mata ko ganina ngit-ngit pa. Paabot ka mo gawas pud siya, wa gitawon. Alas 5 naman ni gawas. Ni gawas na nag-open sa transmitter. Bita may kalamig so na. Ato ipahibalo ning kuan, ipahibalo nato ning ipahibalo nato may kalamig so kato ang atong gipahigayon nato giadtong Hunyo 15. Hunyo 15 ba tuig 2022 ang gipahigayon na mga pasidungog sa matag barangay ni Dakbayan sa Malaybalay mga higala mga igsoon. Nga mao mga higala nga ang Kalasungay ang giilang best performing barangay sa natad sa panggobyerno, kalimpyo o kahusay. Grabe ang Kalasungay mga higala mga igsuno, salamat kayo. Og gabi na sa mga higala mga igsuno nga halos nakuha sa barangay Kalasungay ang nagkandaiyang ng mga pasidungog kong awards nga ginahatag sa mga kabarangayan atol sa programa sa Aldaw ta san siya Malay-balay mga igala mga igsuon. Mao siya mga igala. Ubos sa pagpanguna ni punong barangay Rodrigo Nyere. Mayong morning kanimo dia Kapitan. Kapitan Rodrigo Nyere, congratulations sa mga daghan kaayo nga ubay-ubay na mga pasidungog ng mga awards na nakuha sa inyong barangay ubos sa imuha nga pagdumala. O gabi na sa mga igala mga igsuon kauban sa mao nga lumilihok ang barangay dako usab ang pagpasalamat sa lokal na pagdamahanan sa Malaybalay. Ang pagpanguna na ato ang kasamtangang mayor mga higala, Mayor Attorney J. Warren Pabilyaran, na kundi na nakita ang ilang paningkamot o kalampusan sa natad sa pangbarangga sa panggobyerno sa ilahang barangay mga higala mga igsoon. Umausa mga higala mga igsoon ang kompleto nga hanay sa kabarangayan may galaming soon nga giila na performing barangay sa matag programa nga nahatagan og pasidungog dito sa Kaamulan Folk Arts Theater. Oo may gala kay dito man kini gipahigayon ang mga pagpasidungog sa matag barangay may gala dito sa may Folk Arts Theater. Nga mao sa may gala ang by category mo guni siya may gala. Una ang letter A, search for the cleanest and greenest barangay on 2021. Category A, ang first place mao ang barangay Kalasungay. Ang second place nini may galamigson mao ang barangay Alagitas. Consolation awardee mao ang barangay 1, barangay Kasisang, barangay San Jose o ang barangay Patpat. Nakuha sa barangay sa Patpat Elementary School ang best elementary school siya. Ano siya, ESWM Implementing School o Best Greening Program Implementing School. Alang usab sa category B, nakuha usab sa Barangay Kulaman ang samang pasidungog o gisundan kini sa Barangay Kapitan Anghel o mausab ang Barangay 3 may galamig sulog ang Barangay Otso isip isip Consolation Prize awardee. Nakuha usab ni Kapitan Anghel Integrated School ang Best ESWM Implementing School o ni Kulaman Elementary School ang Best Greening Program Implementing School sa ikaduha nga kategorya. Yes, may galamig so na.
Kaniya to ang pamukaw, lakip ni ha? Lakip na ni mga higala may igsuon sa maong pagpahibalo kaninyo. Mao sa bang kwan, ha? Tosog kini basahon ang search for Galing Barangay Gabay Awards, Gabay Awards. Ang first place mao gihapon. Nakuha gihapon sa Barangay Kalasungay may higala may igsuon ag ang second place nakuha sa Barangay Aglayan. O ang third place nakuha sa Barangay Kasisang. O alang usab sa category B naangkon sa Barangay Kulaman ang first place ang Poblasyon 2, ang second place mausab ang Poblasyon 3. Ang third place naangkon pod ang halos special awards ubos sa Galing Barangay Awards mao ang Kalasungay nga naglaras gihurot mga higala halos ang mga special ang mga dagko na mga awards mga higala igsoon nakuha ni ini mga higala igsoon. Og mausab ang Barangay Kalasungay nahimong most functional BPOC, most functional Badak, most functional Vauci, og most functional BCPC mga higala magsuon. Og gisundan usab kini sa Barangay 2 isip most functional BDRRMC o sa St. Peter isip good housekeeping. Naila usab si Akisha Don M. Siwala sa Barangay Kalasungay isip best performing barangay secretary. Lakip na si Merilita H. Lirado sa Barangay Sinanglanan isip best performing barangay treasurer. Hatong oras na mga higala megsoon na 5:20 in the morning na mga higala. O labi na sa mga higala mga higsoon. Good morning sa inyong tanan o congratulations sa tanan-tanan nga nakakuha sa mga pasidungog. O gabi na sa mga higala mga higsoon ato din tabasahon ang letter C ang 2022 Lupong Tagapamayapa Incentive Awards con LTIA. Category A nakuha sa Barangay Magsaysay ang first place. Ang second place nakuha sa Barangay Kalasungay o Barangay Kabangahan ang third place. Gilaw sa mga pagpasidunggan pag-usab ang Kalasungay o Magsaysay isip outstanding of excellent sa maong programa o sa samang bahin. Ang Kabangahan usab ang sa maong kategorya alang usab sa kategoryang B nga gipangunahan kini sa Poblasyon 8 gisundan sa Poblasyon 2 ug ang ingon man usab ang Poblasyon 4. Mao katong tanan may galamigson salamat kayo salamat kayo sa inyo nga paghago isip mga barangay officials mga higala maigsuon. Congratulations sa mga tanan-tanan nga nakakuha og mga award. Nga daghan kayo nakakuha ng mga award. Labi na ang Barangay Kalasungay ubay-ubay na mga award ang ilang mga nadawatan. Okay mga higala maigsuon atong ihatag ang swerte result kagahapon adlaw alaraman to nyara. Swerte result may higala maigsuon 2 PM kagahapon adlaw nga Lunes June 20 2021 adlaw nga Lunes. Ang resulta ni adtong kagahapon 2 PM. Ang resulta mga higala maigsuon mao kini siya ang resulta 361 o ang resulta sa alas 5 mao kini 413. O labi na sa mga higala maigsoon ang resulta kagabi mga higala 9 PM adlaw nga Lunes mao kini ang resulta 953. Congratulations sa mga kadaog ug sa wala na kadaog puti. Pusoy, better luck next time. Bawi lang mo sa next life mga higala maigsoon. Good morning usab sa tanan-tanan mga naabta sa tuwa nga Sibya karon nga kabuntagon mga higala maigsuon good morning sa inyong tanan. Og labi na usab diya sa tuwa nga silingan diya sa ubos nga nangabri na sa ilahang utanan. Good morning sa inyo tanan diha. Og labi na usab diya ang Kuya Mamer nag-andam na og labi na usab diya sa pikas sa Manas pikas si Auntie kalimot sa pangalan ni Anay.
naka pink. Dili day naka pink ba na siya? Good morning sa inyong tanan diha sa Obos. Biya mamer nga busy na kayo pag arin siya mga utanon. Good morning, good morning, good morning sa inyong tanan. Labi na sa may galamig soon. Good morning sa inyo tanan-tanan. Diya sa may barangay Bangkod, maayong nga morning sa inyong tanan diha. Sa ayoon na family og labi na sab sa mga Asmawel family og labi na sab sa Katamin family, maayong nga morning sa inyong tanan diha. Og labi na sab for your information, may higala may igsoon. Update sa COVID-19 confirmed cases mga higala. Wala gid tawo, 0 cases kita may higala may igsoon ha. 0 cases. Na dito, saan siya? Na total recovered din, total recovered. Pero new recovered 0 kayo ta og new active 0. Sumala pa sa kuan sa update 21 hours ago. Ano siya? Wala kita mga higala may igsoon, wala kita kumpirmadong positive mga higala may igsoon. Atong June 19 may higala may igsoon. New deaths 0 cases. New deaths fully vaccinated, wala gihapon. New deaths partially vaccinated, wala gihapon. Mao ka siya mga higala may igsoon na wala mga wala. Okay. Wala mga higala mga igsoon na 0 kitang tanan-tananan. Negative tanan mga higala mga igsoon. Usa amping lang gihapon kita mga higala mga igsoon, amping. Basin katong gusto pa na magpa-vaccine ha, magpa-vaccine. Unsa karon adlaw karon nga 22 no, adlaw karon nga Martes. Adunay schedule mga higala mga igsoon, first dose schedule 8 AM to 3 PM. Karon adlaw to June 22 hangtod na kini sa Huwebes. Adunay pag-vaccine diya sa Barangay 4, diya sa tuang area sa ESA. Sa enhanced screening area diya sa Barangay 4. Adult 18 years old and up. Ang PGA dayon 12 to 17 years old. Second dose vaccination. Makunto siya. Og labi na sa enhanced screening area di gapon sa Barangay 4, June 22 to 24. Kids 5 to 11 years old. Dayon ang Moderna mga higala may igsoon, second dose schedule 8 AM to 3 PM. May 23 hangtod na June 22. Sa first dose din ang May 23. So ang second dose June 22 mga higala may igsoon. Ang nagpa-vaccine ni atong May 23, ang second dose karon ang 22. Karon nga adlaw Moderna kini nga vaccine. Ang nagpa-first dose ni atong May 24 to 25, ang inyuhang second dose mao ang June 23, 2022. Ugmang adlaw inyuhang second dose atong vaccine Moderna. Ang nagpa-vaccine first dose ni atong May 26, aduna kamoy second dose adlaw nga Huwebes June 24, vaccine Moderna ni siya ha. Ang labi na sab ang AstraZeneca. Ang nagpa first dose ni atong May 23, 2022, aduna kamoy second dose karon nga adlaw. Sugod alas 8 hangtod alas 3 sa kahaponon. Ang nagpa first dose ni atong May 24 to 25, vaccine AstraZeneca. Aduna kamoy vaccine second dose ugmang adlaw. Ang nagpa-vaccine first dose sa AstraZeneca May 26 atong May 26 ang nagpa-first dose. Aduna yung second dose kamo AstraZeneca karong umaabot to Huwebes 8 AM to 3 PM mga higala mga igsoon. Ang nagpa-first dose sa Sinovac ni atong May 26, aduna kamoy second dose karong umaabot to Huwebes June naman hinoon June 24. Mao kadto may higala mig suna napauban na napaubay-ubay pa kini. Ang Pfizer
Ang Pfizer may galamig zone first dose May 27, 2022. Aduna ka mo second dose karon nga adlaw. O ka first dose the Pfizer June 2. Aduna ka mo second dose maabot nga Huwebes June 20 for mga higala o mga igsoon. Atong oras may galamig zone alas 5:29 in the morning. Balik-balik taon niya, taon-taon may galamig zone. Man sa mga pipila ka mga painundom. Nagpaminaw kamo ning sibihan sa radyo. Nagpuna sa balita, isyu, komentaryo, entertainment o serbisyo publiko. Nadukan sa kinapusuran nga bahin sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa siyudad sa Malaybalay. Kini ang DXGG Happy FM Malaybalay 107.1 sa dial sa inyong FM band, an affiliate station of Kiris Broadcast Group Incorporated. G107.1 Happy FM, a proud member of Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. G107.1. Mga higala, ang mga pulong o mga pamahayan na inyong mabati, binayaran o iya lamang sa di pumapa o walay labot kining sibiyahan. Kasi Florizal, before, problema dyan na ako ang irregular nga regla. Wabot ko dyan tulong ka bulan. Pero sukat inom ko sa D3 Bayo, normal na dyan na akong regla. D3 Bayo, ang D3 gamay PCO, ang PCO gamay D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bayo. Mga ka-D3 Bayo, ako si Chief Paul Generoso. Ako na sab si Doc Ramiloy, inautonta nga nainom nyo na ang inyong D3 Bio nga doon 10 times more potent compared sa ordinary nga plain D3. Unsaon man ni D3 Bayo pagprotektar sa imong utok? Number 1, D3 Bayo improves metabolism sa imong lawas. Extra virgin coconut oil aduna kini medium chain triglycerides nga nagapataas sa imong metabolism, pamaagi sa pagtaas sa imong thermal temperature, your core temperature. Unsa man ang matabang ani, kini maoy hinungdan sa mayong sirkulasyon sa imong dugo sa utok, cerebral circulation o blood aron mahimong mas himsog imong utok. Nganuman kay ang imong utok ang pinaka madanihong parte sa imong lawas. It consumes 20%. Grabiha sa Kung moingon tag Borasius, pasabot ana, dalo Sir GP, it consumes 20% of the oxygen nga imong giginawa o another 20% sa glucose nga imong gi-consume. Ingon ana na ang imong apre. Kung madaot ang mga neuron Sir GP sa imong utok, di ba mga tumba man ang mga poste, diha na dayon usugod ang gitawag nato nga Alzheimer's disease. yes, maujod, magka-brown out sa imong utok. Ang D3 Bayo mopadagan sa imong metabolism, mopadasig kini, pasabot nga healthy ang imong utok. Ang D3 Bayo napod joy usa ka purpose. Gi-produce niini ang gitawag nga ketones. What are ketones? Ang ketones mao ang byproduct kung ang imong medium chain triglycerides are metabolized by the body. Ang ketones dili lamang makahatag energy sa imong utok, makalimpyo pod kini sa imong utok gikan sa imong beta amyloid plaques. Gibabagan kini ang mga dead protein sa imong utok nga maoy hinungdan sa pagkabalda sa mga signal taliwala sa usa ka neurons ug sa lain pang neurons. Nya, sa ato pa Sir GP, kung gainom kag D3 Bio, gilimpyuhan ang Correct. imong utok. Gusto, iya nang gisilhigan no Cramil, gisilhigan sa D3 Bio. Ang tungaan ini, pasabot nga ang wire o ang synapses atong mga utok nga maoy ga-connect sa usa ka neuron to another, gilimpyuhan o gikuhaan ang mga beta amyloid plaques. D3 Bayo. Ako si Mia, atang ko sa akong lula nga may Alzheimer's disease. Ipainom na ko siya D3 Bio. Pila ka bulan, nibalik na yung normal nga pangunahuna. D3 Bayo, ang D3 gamay PCO, ang PCO gamay D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bayo. Tawa pagod na ang mga gabasa ug mga gatuon, ingon sila nindot jud kuno ang chocolate. Mga tamis, kung ikaw gatuon kay mura daw mo activate ang imong utok or ma-active imong utok. Active na kay sumala pa sa gingon ni Sir GP nga dalo ba yan ang imong utok. Pero ang oxidative stress nga mahimo nini grabe kayo. Mga tumba jud ang mga pusti diha sa imong nga utok sa kataas sa imong nga oxidative stress. Sa sige niya gamit sa glucose no Cramil, daghan po niyang ma-produce nga free radicals. Correct. Mao na mahitabo kung mga tumba na ang mga neurons
man gani ang mapusti bisag moingon pa ka nga okay uling una siya sa sundana makurata na lamang kasuli makaingon jud ko ka nga utukan man ko atong bata pa ko nganong karon nga nagkaedad ko nagkaminos naman ang akong memorya kay nga naman wala man ka napahibalo kung unsa man ang mapagkaon nga maayong ipakaon sa imong utok. Sir JP, pananglitan ba? Sige kong tuon. Ang akong trabaho kay more on likod. Pananglitan, abogado ka. Doktor ka ba diya? O researcher ba diya? Mas palabihon dyan ako nga ang ketones nga gikan sa D3 Bio ang akong imnon. Correct. Kay gahatag man kini siya og energy. List pa ang free radicals. Mahitabo nga malimtanon na ka samtang nagaedad ka. Or bisag dili pa ka malimtanon, sulayi jud ang pag-inom sa D3 Bio. In short, Sir GP, ang D3 Bio nga imong giinom over ordinary nga D3 kaya jud ni nitabangan ang may problema sama sa Alzheimer's disease, dementia ug uban pa nga problema sa utok. Kanang mga patol. Kayang-kaya jud na. Labi na kung bata pa, sige na siya og inom og D3 Bio, makorek pa jud na siya. Kung ano na pud kay mga inflammation sa imong utok, sama sa meningitis or bisan unsa pa diha nga klase sa inflammation sa utok, dako jud ang matabang aning D3 Bio. Wa, tay oras to Ramil. Ako si Jinpol Generoso. Ako na sab si Doc Ramil Oy, mayong panglawas ipadayon. Ayaw og abusuhon. D3 Bio. Ako si John, usa ka full-time law student. Mas sayon, og dali na akong memorya ang ako ang mga tulunan tungod sa D3 Bio. Bay, mao kini ang ako ang sikreto. D3 Bio. Ang D3 gamay PCO. Ang PCO gamay D3. Mabalin sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Count. News. Mga higala, inyong nabati ang mga pulong o mga pamahayag, binairan o iya lamang sa tigpamapa o walay labot kining sibiyahan. Nagpaminaw ka mo ning sibihan sa radyo. Nagtuna sa balita, issue, komentaryo, entertainment o serbisyo publiko. Nadukan sa kinapusuran nga bahin sa probinsya sa Bukidnon. Dinhi sa siyudad sa Malaybalay. Kini ang DXGG Happy FM Malaybalay 107.1 sa dial sa inyong FM band. An affiliate station of Iris Broadcast Group Incorporated. G 107.1 Happy FM, a proud member of Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Yes, 5:37 in the morning, may kalamigsoon. Good morning, good morning. Buntag na gid guys tanan. Ay pa si Kuya Bamber rito kay daghan na kay customer. Good morning sa inyong tanan diha. Good morning sa inyong tanan diha, labi na usab ha, may kalamigsoon. Kung gusto ka mo nga mobisita diri sa buwan si Pianan Happy FM. Ang Happy FM is located at second floor Montanya Building, Corner Moreno and San Isidro Street, Malaybalay City, Bukidnon. Mudawat pagyapon, dawat mi ug mga kon may galamigsoon ha. Mga advertisement dira sa inyo ha. Kung gusto ka mo magpa-advertise may galamigsoon, bisita mo diri sa mga si Pianan Happy FM. O dili makakontakan ninyo ang mga Happy FM hotline, tawag kamo 0965-394-7364 mga higala ang mga igsuon. Padayon na nato itong pahibalo kanina mga higala mga igsuon ha. Pfizer gihapon ni ha kanaang sa siya kaning vaccination mga higala mga igsuon. Schedule man naman to kanina. Schedule kayo nasa Pfizer ang 12 to 17 years old. Gihapon sa barangay Uno. Ang first dose, ang katong nagpa-first dose atong miaging bulan, May sa 27. Inyo ang second dose karon nga adlaw. Second dose ninyo June 22. Pfizer, labi na sab katong June 2. Nagpa-first dose aduna kamo ya second dose June 24 adlaw ng Huwebes. Ang pag-abri sa to ang ESA mga igala migsuon alas 8 hangtod na alas 3 sa kahaponon. Pfizer gyapon ni mga galamig son 5 to 11 years old.
Diha gyapon sa ato ang barangay 4 enhanced screening area. Ang nagpa first dose niadtong May 27. Karon nga adlaw inyo ang second dose ha. O June 1, 2022 inyo ang second dose June 23 ugma nga adlaw. O nagpa second dose niadtong June 2. June 24 ang inyuhang second dose. 5 to 11 years old, mga higala maigsuon Pfizer. O labi na sa first booster dose schedule 8 a.m. to 3 p.m. gihapon. Diha gihapon ang lugar, ang area gihapon diha sa may barangay 4 sa tuwang ESA. Schedule is June 22 to 24. First booster dose schedule, mga higala maigsuon ha. 18 years old and up, at least 3 months after being fully vaccinated. Dadalang ang inyuhang vaccination card. Ang priority niini may galamig soon tanan. I-priority sa ang mga bata, mga tigulang, mga adult, mga senior citizen. I-priority niini nga adlaw may galamig soon June 22 to 24 ang first booster dose, mga higala mga igsoon. Ang second dose usab mga higala mga igsoon June 22 to 24 gihapon. Diha gihapon na nahimutang diha sa may barangay 4 sa tuwang enhanced screening area, mga higala mga igsuon. Second booster dose mga higala mga igsuon ha, 18 years old and up. Mao gihapon at least 4 months after one booster dose. Bring your own vaccination card. Ayo dadaan dili mo ha. Priority gyapon ani may galamig so on priority groups A1 and A2. Mao kadto ang second dose. Ang inyo pagpa first dose maagi pa na og 4 ka bulan. Aya ka mo magpa second dose, mga higala mga igsoon. Priority niini mao ang A1 ug ang A2. Kadto ang tanan mga higala mga igsoon ang atong pagpahibalo sa scheduling sa mao nga vaccination, mga higala mga igsoon. O mora ka to mga higala mga igsoon. Mora man naapsa na kita sa tuwang oras mga higala mga igsoon ha. Naapsa na kita sa tuwang oras. Alas 5:41 na sa kabuntagon mga higala mga igsoon. Good morning usab diya sa may barangay Magsaysay. Maayong nga morning sa inyong tanan diha, labi na sab kang Joey T. Pistanyas. Good morning sa inyong tanan diha. O labi na sab diha sa may barangay 7. Ha kang Sir Luis Christian Mark. Mayong morning kanimo diha. Mayong morning. O labi na sab diha sa may barangay Kasimlot, Misamis Oriental, Taguluan. Mayong morning kanimo diha ang Bel Basarti. Advance happy fiesta. Dahil karon ko ba abot na Huwebes. June 24, happy fiesta. Ang labi na sa idol paghihapon, idol. Kuya Mark Felix Padla. Nakuha na yun na saan siya? Na shout out ra yun siya. Sa kadugayon niya, sige nag-ingon nga magpa-shout out, na shout out ra yun. So di pa ko kaya hinumdum sa inyo, di pa ko ka sa siya, dili ko ka sa mga akong mata eh, gilok pa kayong mata. Sana all ay gilok ang mata. Sige sa istorya kahapi, nga shout out na siya, Zar mga daghan man taga unaw-naon. Daghan taga unaw-naon. Mao na siya. Nakita ka unaw-na gid sa mga tao nga dili importante nato. Bitaw joke na ko yawan ka. Dahil sa may barangay size, mayong na morning sa inyong tanan diha. Mayong morning barangay city. Mayong morning sa tanan-tanan nga naminaw sa tuwa karon. Mayong morning barangay 8. Dili sa tuwang nahimutangan mayong morning sa inyong tanan. Sa tanan-tanan ng mga vendors, mayong morning sa inyong tanan. Og labi na sa mayong morning sa atong mga motorila drivers, mga habal-habal drivers, mga multi-cab drivers, at labi na sa ato mga bus drivers. Hinaot nga mag-amping kamong tanan sa inyo ang pagmaniho tungod kay di na to matagdan ang disgrasya, mga higala mga igsoon.
Amping jutang tanan. Ampo una ay hahawid sa Manubila, ay biyahe. Tungod kay ang pagbuot sa tuang labang makagagahom, iharagyod ang tanan mga higala, mga igsoon. Yes, you're welcome, Kuya Mark Felix Padlang, dira sa may barangay size. Labi na sa mga Baruso family, o labi na sa mga Marty family. Nagaw na ko nga gwapo diha. Dili matupngan, o dili pod malabwan man, bro, dili matupngan. Mayong morning, kanimo diha, gaw Erwin Marty. Mayong morning sa inyong tanan diha. Itong programa, mga igala, may sound, hapit na mahuman. 5:44 in the morning. Mayong morning sa inyong tanan diha. Labi na sa mayong morning, usab ka Ate Cecil Katamin. Grabe kayo din siya ay. Suki kaya na ko siya mag-share sa tuwang video live FB mga higala Megson. Thank you so much. Uuton ko gyud na imo bugan. Magkita ta di ay. Di day ko importante sa imo ha. Bahala ka di ay. Di na ko pagkita sa imo ha. Roka di Kuya Michael, joke na maguntunog sa deka. Beting na kung araw ganyan mo ganti na ba yung kastanan? Bita mga Galamigson, 5:45! Makaingon na DJ Joey, Joey, ginako ni na, nasa ni siya? Adunggan mo, asig story na daw, buwan may orasan be! Kaya naman may orasan! Sige, story ang orasan, nga naman may orasan dire! Pagpaka na lang nato sa DJ Joey. Ay, grabe si kayo. Lagot na mga suko ko, day. Lagot na mga suko ko, day. Binapar, kumusta niya, par? Laag na po dari, par? Samang ka nga. Sige, magagmok-mok niya sa inyong balay. May lingaw niya. Dari, wag yapon. Binapar, ha? Laag po dari sunod, par. Balik dari, par. Pagbalik po dari ay. Dili ba itong tagda ng panahon? Basta na isa sa tuwa mawa. Dahil inaginoon na makita. Bitawin joke lang na. Bitawin dili na itong panahon. Istorya na. Hiyay, kaino. 5:47 na mga igala mga igsoon. Hapit na kita mobiya sa tuwang programa mga igala mga igsoon. Tungod kay abitan ano tani ato mga file diri. Napa dako tas mga oras. Pero pagkahuman ni nga ikatulong kanta, mga minute ako sa inyo dai mga igala maigsoon. Hoy mga igala maigsoon. Kumusta mo di ay? Istorya sa ko ninyo po dai. Kumusta mo di ay? Kumusta mo di ay? Labi na sa dia. Sama ya dakbayan sa Valencia. Good morning sa inyong tanan diha. Ang labi na sa dia sa lungsod sa Kabangnasan, mayong morning kayong tanan diha. Gikan mi diha atong kansato basta nagikan mi diha atong Sabado gikan mi diha lungsod sa Kabangnasan. Mayong morning diha sa lungsod sa Kabangnasan. Kalimot ko sa apelyido atong mga atuan dira. Ay nanawag atong tubagon niya, tubagon. Isa lang loudspeaker. Hello, good morning! Hello, good morning! Yes, good morning dear sir. Unsay ato ang kaalagan nimo kinsa ni og sa kadapit karon nanawag? Ha? Si Jerix Mandaran diha sa may Barangay 9. Jerix Mandaran lagi daan ko pa tanawa lagi ingon pa lagi ko. Wala na may biladunggan nga manok diha, di na sila gakuan. Iihaw na siguro to ba? Wala na, giihaw na?
Basta may kaalaga na to ni mo, Sir Jirex Manlaran. Oh, sige, grita na, birahin na diya. Tulog pa, pakpaka. Pakpaka hapakang lubot sayo. Unto na kayo ting trabaho na. Oh. Oh, sige. Oh. Oh. Hmm. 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 Sa yun. Oh. Oh. Mhm. Salamat kayo. Oh, salamat kayo Sir Ali, Sir Jirex ha. Yes, Sir Jirex, kanaan kon ba kanang record di mo na imuhang pagtawag. Kay ora mo kun gyapon mga wala na kay lahi ng mga kwan niya, wala kay lahi nga ipag-greet diha, imuhang ipapamukaw diha. Imuhang pamilya diha, imong mama, papa, igsuon, angkol, ate, kuya, igagaw, sa pa diha kabit, sa pa na uban diha, ha? Tuwa sila Surigao. Taga Surigao day ka di ay Sir Jirex. Okay. Salamat kayo Sir Jirex ha. Salamat kayo sa pagtawag. Salamat kayo Sir. Okay, bye-bye. Bye-bye na Sir Jirex. Manlaran mga igala mga igsoon. Diya ba sige nagtawag sa tuwa? Abi na to gi-record diya iyahang kuat, iyahang sanaan. Iyahang pagtawag yung pag-student kay baraw kung gihapon niya pag-istorya god. Oy, kape, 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 kape! Kape mo dura! Kung mangita sa may kape aning DJ Jamie karon. Kita may kape ni mo pangkuuton ni unsay mo pangkuuton ni rin. Wala man may makuot din nga sensilyo. Kanina lang among pangkuuton ning pwede makuot. Kita na may kape ni Kausapos sa pagkumas ng programa. Alas 5:51 mga igala mga igsoon. Mara to ang oras karon nga kabuntagon mga igala. Sabi atin tanaw di ba sinaay kon dire. Yes, good morning. Usab diya sa may barangay. Sa diya, barangay 9 gihapon. Kang Sir Agaw Aldrian Antipasado. Mayong morning, kumusta naman diya Sir Aldrian? Sa imuha dura. Good morning, good morning. Og labi na usab diya sa may landing area. Mga Karampelo family og labi na usab kang engineer Dondon Sumanduran. Good morning, good morning, good morning. Labi na usab sa tanan-tanana na. Sa tanan nga naminaw karon na buntaga. Mayong morning kanyang tanan. Sabi na usab paabot mo. So, sunod pa ng mga programa ni ini ato ang CBN and Happy FM. Among Happy FM is located at second floor Montana Building, corner Moreno and San Isidro Street, Malaybalay City, Bukidnon. DXGG 107.1 Happy FM. Kini na gyud. 5:52 in the morning mga igala mga igsoon. Panahon na kita para manamilit kaninyo. Salamat kayo sa inyo ang pag-uban kanako. Ini mga igala alas 4 naman to. Dili alas 4:30. Alas 4:30 naman to nagsugod ta. Alas 5 na di ay. Alas 5 lang tang sugod ato kanina. Kaya ato pa mangipaabot ang ato ang siya mga ato pang ipaabot ang una na mga advertisement. So alas 5 na kita nakasukuan. Ana na siya. Hindi ka magdahong gyud kuya. Hindi ka magdahong kaya ang sahay ang kinabuhi nasa ilalom, usahay po nasa ibabaw. Usahay mo sayo ka, usahay po dili ko ka mo sayo. Ana na siya. Okay my galaming son, salamat kayo sa mga nag-text, salamat kayo sa mga nag-comment, salamat sa nagtawag.
sa ato nga programa karon nga buntag. Maayong nga morning sa inyong tanan. Sa ngalan na naman sa hiniyosang pwersa sa Happy FM. Sa among station manager, Engineer Gino Armstrong Garcia. Alam na sab sa among station program director at the same time station manager, Sir June GC Carampil. Ako si Kuya Ritz. Kuya Ritz lang. Ayaw lang ng DJ. Usual na kayo. Kuya Ritz lang, Kuya Ritz. Mag-ig-ug, na-minute na kayong tanan og muingon. Maayong morning, dakbayan sa Malaybalay. Ang 46 ka mga barangay. Og maayong morning. Ang probinsya sa Bukidnon nga naglangkob sa 20 ka mga lungsod ug duha ka mga syudad. Ako na lamang moingon kaninyong tanan. Salamat ug maayong buntag kaninyong tanan. God bless us all mga higala og mga igsoon. Bye-bye! Sunod na sa Nagpaminaw ka mo ning sibihan sa radyo. Nagmumuna sa balita, isyu, komentary, entertainment o serbisyo publiko na lugar sa kinapusuran nga bahin sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa siyudad sa Malaybalay. Kini ang DXGG Happy FM Malaybalay 107.1 sa dial sa inyong FM band, an affiliate station of It is Broadcast Group Incorporated. G 107.1